chapter 20 verse 4 to 6. Ingon pa niya ni John the Beloved, and I saw thrones, and they sat upon them, and judgment was given unto them, and I saw the souls of them that were beheaded for the witness of Jesus and for the word of God, and which had not worshipped the beast, neither his image, neither had received his mark upon their forehead or in their hands, and they live and reign with Christ 1,000 years. But the rest of the dead live not again until the 1,000 years were finished. This is the first resurrection, the first resurrection. Blessed and holy is that hath part in the first resurrection. On such the second death hath no power, but they shall be praised of God and of Christ, and shall reign with Him 1,000 years. Mauni ang last resurrection. Kanang ang mga nangamatay uban ni Kristo, mauni unang banhawon makikuban sa Ginoo dito sa clouds. Unya kitang mga buhay magpabilin sabgawon ta sa clouds uban sa mga balaan nga diha napakamatay kang Kristo. Mao ni yang nakita the first resurrection. Kanitanan gikan mo nang mingo ko tulog ka klase o stage ba na o resurrection o kinds of resurrection. Una, resurrection from the sin of the dead. Ang ikadua, the resurrection of the immortal body. The mortal body kay ilisa ni immortal ay katulog katong mga balaan aron mag-uban tatanan dito. Mupuyo ta sa 1,000 year kay mo na first resurrection. Yang uban nga dili iya sa Ginoo, dili usa na sila mamangaon hangtod mahuman ang 1,000 years. Mo na iyang gingon. Ang nakita niya sa trono, ingon pa niya, them that were beheaded for the witness of Jesus Christ and for the word of God. Kinsa man tong nag-witness kang Jesus Christ o sa word of God. Gikan kang Abraham, kang Moses, kang mga propeta, mga 12 disciples, katong sila David, sila tanan mga tao, kadagan nato. Sila Joshua, sila kinsa pa to? Mga 12 disciples, mga nagsunod sa 12 disciples, katong mga gihimong disipulo ni Peter, katong nagsunod, wala na tawa, na to na-record, pero ang na-record lang na to, si Kuan Ragin, mga naisulat nila, mga ang last na gani na gigamit sa Ginoo, naputlan ugulo or namatay matungod sa witness of God or the word of God, witness of Jesus Christ. Si Apostol Pablo mo nang giingon na isulat dito, si Apostol Pablo is the last apostle. Gihalad niya yung kagulingon para nato kay katong gingon ni Jesus Christ, no more diet, no more dead, dili na kamamatay dapat kay si Kristo na napakamatay. Usually sa papakamatay ni Kristo kung mamatay man ta, muna ang tao wag gitabaw sa kamatuoran. Banhawon ta niya, wala ang yun, asa man ta. Ingon pa niya, and for the word of the Lord, for God, and which had not worshipped the beast. Katong wala nag-worship sa beast, wato nangamatay kay kung namatay ka di ka-worship yun. Katong gingon niya, which had not worshipped the beast, neither his image, neither had received his mark upon their forehead, on their hands, and they live and reign with Christ 1,000 years. Mo to'y mabuhi usab uban kang Kristo sa 1,000 years katong wala nagsimba sa mapintas mananap. Sa man ninyo nga di mo kasimba sa mapintas nga mananap din. O bitan ang ilisan daan usata. Kay kanang mailisan na ta mo enter naman ta sa kingdom. Nya kanang kingdom gingon sa Hebrews, kanang gitawag og ningon si Moses nga hadlok yun sa uling adlaw terrible, but now you are in the mount. Mount of Zion, the city of the living God, the church of the firstborn, kanang recorded, the New Jerusalem, who are recorded in heaven, na-record sa heaven, which is katong the kingdom that cannot be shaken. Sikreto lang to. Mauna ang iyang giingon, kay wa manggod sila ni dawat sa marka ni Satanas, ni wa sila nag-worship. Sao man nato nga dili ta kadawat sa marka ni Satanas, kinahanglan masilyuan ta sa Espiritu Santo. Kanang pagsilyo sa Espiritu Santo, kanang gitawag og the second resurrection nga ang ato ang lawas ilisan na ni og dili madunot.
aron katong giingon ni Apostol Pablo sa sa 1 Corinthians nga, "O death, where is your sting? Where is your power? Where is your strength?" Because death swallowed by victory. Ang kamatayon gilamoy na sa kadaugan kay gilisa naman sa Ginoo atong lawas. Mana nang nanata sa kingdom, spiritual kingdom. Manang aya na mo kahadlok kung sa mong buhaton dili nagkakasimba kay isipti na kadaan sa Ginoo man gingon sa Revelation sa diha mo ani na ganito ang accuser nga mo lead ini kalibutan. Kita dalon ta niya sa wilderness, wata kabalong sa ng wilderness, basta kamingawan na nga katong wilderness atong una nga ang Ginoo ra gyud nagdumala nila within 40 years. 40 years ganito, unya kani 3 years lang dumalaon gyud ta sa Ginoo. O bitaw nang nangalagad dito maayo aron mahimo tang makabaton og safety. Muna kung mangalagad mo sa Ginoo, kinahanglan na namoy daan peace nga hantod sa ulang adlaw kanang peace mo ora nay mohatag nato kagawasan. Kay ang blessing of life is peace. Kung ikaw gitawag sa Ginoo, wa kay kalinaw, wa kay blessing, dili ikaw ang gitawag sa Ginoo, dapat makabaton tag peace. Nga dili na ta mahadlok ba? Because kabalo naman ta i-change man ni sa Ginoo. Mo nang giingon ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 30, why we should stand in the jeopardy every hour. Nganong nga magbarog mata anang kahadlok kanunay o kada oras. Mo nang ilisan ta aron di na ta mahadlok. Mo na mga tao dili na mahadlok kay ngano man dili naman na sila mo worship sa beast, neither his image, neither receive his mark upon their forehead and in their hands, and they live in 1,000 years. But the rest of the dead live not again until the 1,000 tanaw. Katong mga nangamatay diya kang o dili kang Kristo, kay ang una mamangon katong kang Kristo kay mo tong mo reign dito 1,000 years. So therefore katong nangamatay nga diha o dili kang Kristo, dili pa to. Napay 1,000 years ka, dugay ang 1,000 years. Di mo gusto 1,000 years. Gusto mo rin sa kalibutan na 60 years lang, 70 years, 80 years. Nang 1,000 years nga kita gana sa Bible, dili ta gusto na. O bitaw na nga din, ang pulong sa Ginoo, mo nang kundi ka kay balo, wa gitay kagawasan. Mo nang gingon na kanang resurrection sa Roma chapter 6. Verse 5 nga akong gingon sa inyo, if we have been planted together in likeness of His death, we shall be also in the likeness of His resurrection. Sa verse 6, knowing this, that our old man is crucified with Him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth, manang gingon, sukad karon, we should not serve sin. Manang pagpangalaga na to, dili ning sala, dili nang ingon nga, basta makaadto ko sa simbahan, bahalag late. Basta sa kalibutan na ng late is better than never. Kaya diya sa Ginoo is faithful and willing. Kung may mo gani, muuna mo na ako. Because of God. For the sake of the Lord. For the sake of His words ba. Alang-alang sa iyang gisulti, alang-alang sa Ginoo. Mga kaingon ko nga, uy, sa iyo ba nimo? Inon dayon nimo tungod na sa Ginoo, pastor. Wala ko niani diri tungod kay ako membro diri. Wa ko niani diri tungod kay ikaw akong pastor. Niani ko diri kung gusto ko maminaw sa imong pulong. O dili sa akong pulong, sa pulong sa Ginoo nga imong iwali. Manana ba ang mga gitawag ko kanang heart nato ba? Kanang content, kanang topic sa atong kasing-kasing ba? Manang niingon ang Ginoo sa mga parasyo. Their heart is far from me. Kay wala gyud sulod. Wa gyud kay balo. Walay reference ba? Wala gyud hinungdan ba? Sige lang kanta, the reason I'm here is to worship. Puro lang ka, tanang tao, mo man reason mag-worship. Pero ang problema da is acceptable ba sa Ginoo? Wala ang Ginoo nagtan-aw ba sa itong kasing-kasing o una-huna, kung sa atong Ginoo na dili. Sa verse, o sa Hebrews chapter 12, verse 28 to 29, wherefore we receiving the kingdom which cannot be moved, let us have grace, whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Muna yung gingon, for our God is a consuming fire.
Wala nga, busa, nakita, nakadawat sa kingdom nga dili matarog. Kung imong gituwa na kingdom nga dili matarog, let us have grace. Kinahanglan magbaton ta grasya. Kung sao man ang grasya, magpadayon ba na kung magsigit kag pakasala, dili latod pagkasulti, ngon ni Apostol Pablo, God forbid, di gina mahitabo nga na ang grasya nimo. Kung sige man lang gyapon kag supak ining balaod, supak ining balaod, may baw ano na natupuhon. Kung sila nagwali, ako nagwali po ko ninyo, pero kinipulong yun sa Ginoo akong giwali. Bahala nga dili sila magwali pulong sa Ginoo. Although pulong sa Ginoo, kung dili man kamatura ang tinuod gayud sulti ang tamo. Mo nang giingon kinahanglan mga nita sa grace. Kuno all dita. Kanang matod pa, me serve God acceptably with reverence and godly fear. Kanang mag-serve ka sa Ginoo bilang pagtahod ba? Anong mutawad yun ka nga kung saan man yung pagtawad sa Ginoo? Kung wala ka Ginoo, wag yun ko'y mahimo. Kung ni tao nga nagtahod sa Ginoo, sige manangin ko, bahala ka na din Ginoo, as long nga nagsimba ko. Kung wala ang Ginoo, wag yun mahimo. Sa tinuod ang Ginoo nagbuot. Kung ikaw, mingo ka, atong Domingo dito ko, ang Ginoo may nagbuota na. Aron di ka kapaminaw sa iyang pulong. Sa lahat ng pagkasulti, siguro, kung mingon ka, mubasa ka, dili, siguro kay iya sa Ginoo. Kay ang iya sa Ginoo, mukhaon yun na. The life na gihatag sa Ginoo, kanang new life, walang giingon, kanang adlaw sa Ginoo, ihagid na. Mo bitaw na nga ako, mupay na ako ninyo ini. Godly, fair, kanang dunay Diyos nung adlok ba? Di ka mahadlok sa pastor kung wag ka kanid dini. Di ka mahadlok si musilingan si mga kauban na musuki. Para wasin simbo, amo ana ba? Ayaw kadlok ka na. Kung dili kadlok kini mo ang Ginoo, kadlok yang Ginoo ba nga din ka ng Ginoo. Kanang tao gyud ba ako? Mahadlok gyud ko atong unang panahon nga di kwanta si tawag atong quarantine. Ang akong gikadlokan sa Ginoo, Lord, mutugot ba ka nga dili ko kadayeg nimo? Nga adlaw man ing aghatag nimo. Wala akong ikadlukan sa Ginoo, bahalag. Manang ingon ano mahadlok mo ko sa tao, manang nakoy bersikulo nga gibarugan tama gid itong ingon ni David. The Lord is my shepherd, I shall not want. Munang siguro gi plano to sa Ginoo nga aron kamo magpabilin ba nga ako nagpabilin yun sa Ginoo. Nga naman, kaya atong Ginoo is a consuming fire. Muot-uot siya sa imo ba kung di mo kanunay ng buhaton, di ka mo ato sa hingpit. Padulong na sa pagkaot-ut. Kanang pasagdan ka sa Ginoo ba kung mauna nga wata may baw manang ampo ko sa Ginoo, Lord, wag ko kabalo sa akong padulngan, dangatan, kaadtuan. Kabalo ba mo nga maluwas gyud mo sa uling adlaw? Si King Saul, the first king of Israel, gipili sa Ginoo, pero sa iyang pagkatigwang namatay siya unfaithful. Munang di ta kabuot ang Ginoo ray magbuot ining tanan. Ano pangayo agit sa Ginoo nga samtang napay panahon nga mahimo ko bisan ang ibang tao. Kung nakadungog lang sila sa akong mga giwali, akong mingon sila dapat ay panahon karon. O bitaw na akong gingon sa inyo ang kay musla nato ni panahon na bitaw pulong gi redeem the time. So may pulos anang redeem the time, sama nang redeem the time kanang moabot na gyud ang tak na nga gingon sa Ginoo. There is no remedy na. Samtang napatay higayon, kaning kamot pangayo agad sa Ginoo, Lord, kumahimo. Ang Ginoo mo pasaylo man, He is faithful and just to forgive us, but kinahanglan gayon, mag-repent yun na. Kaya di na ta mag-isgot, anak, kaya nga naman, nabanhaw naman ka. Yung pa din sa Daniel chapter 2 verse 44, in the day of this king shall the God of heaven set up a kingdom which shall never be destroyed. And the kingdom shall not be left to other people, but shall break in pieces and consume all this kingdom, and it shall stand forever. Kaning kingdom ba, nga giingon ni Jesus Christ, nga gi-prophecy ni Daniel. Sa diha nga moabot na ang mga adlaw, kining kings, kining mga hari, o king hari, shall the God of heaven, kanang Diyos sa kalangitan, set up a kingdom, mag-set up na kingdom dire, which shall never be destroyed, nga dili na mo destroy yun, o dili na ma-destroy. And the kingdom shall not be left to others people,
nga kanang kingdom dili na mabiyaan sa ubang mga katawhan, but shall break in pieces and consume it. All this kingdom and it shall be stand forever. Kanang kingdom nga giingon moabot nga gisit up sa Ginoo sa kalangitan, mo na ang kingdom nga mulaglag nga dili na nga ingon baliwala na sa mga tao, kun dili mao na ang mubungkag sa mga kingdom diri. Kay nga naman muistan na kung atong basahon jud ang tibuok libro ni Daniel, nagpropesy siya nga gani iya gani ning ipatago mo nay way nagwali og propesya ni Daniel. Pero mo na kung gingon sa inyo nga atong una pang panahon sa panahon ni Daniel, ang Ginoo daw sa kalangitan mag-sit up yun na kingdom, nya katong kingdom nga mao tay mo bungkag sa mga kingdom nga gidanggo ni Bukadnezar. Nga ang tanan kingdoms dire mga wala iya ginandugmukon kay ngano man siya gayoy mo hari dire. Una kung gingon ninyo mohari ang Ginoo within 1,000 years. Kagwapo anak kinanglan makasultan ng kingdom, wat kabalo. Basta mo adto daw na sa Mount of Olive, mo bitan ang naama sa Pilipinas, mo nang naisapgaw. Yung mga tao nga wala, mo nang pagsapgaw aron makasulod dito. Mo man giandam ingon pa sa Revelation nga sa diya nga ang babae daw manganakay na sa panahon sa accuser ihulog na sila diri at kuno man gyud na sa accuser kanang ni Satanas mao man ginigok doon. Pero ang Ginoo nag-ingon hatagan niya og lugar. Naanay giandam nga lugar nga matod pa niya kung apo na lang niya dalto niya sa lugar nga gitagana sa mga Kristohano. Mo bitaw na kanang kingdom nga giingon ni Daniel nga katong kingdom nga mubungkag katong nibungkag sa riborto ni ibukod ni sa mo tong kingdom nga giingon sa Ginoo nga si Jesus Christ na giingon siya the good news nga kinahanglan ni Apostol Pablo manulod jud ka kay ngano kanat bisikin to giingon sa Hebrews mao tay bubungkag sa tanan mga gingharian diri nga dili binuhat og tao ha. Wala nga ako himuon ta mong ingon matud pa sa Biblia kanang i-build up yun into spiritual. Wala nga wa ko nag-after wag ko kauna-una nga ayusog pa ning simbahan. Dagay nag-ingon nga magtukod pa daw sila simbahan, magpayunir pa daw sila. Pagpapuhon pa daw nila simbahan pero sa una-una wag ko nag-ingon wala sila kabalo nga ang Ginoo hapit ang mubalik. Dapat ang mga pastor mo build up na sa mga Church of God. Kita nga Church of God kamo. Mabita nang magwawali, o strengthen sa inyo kay nga naman, na prophecy naman, na there will be a great revelation. Kung dili lang tungod sa kuwan daw sa Ginoo, pamupuan ang panahon, why maluwas? Nga naman, laaya naman ta. Mga bitaw, gani ka mo, gisiguro, gilaay na mo. Muna ako challenge sa inyo, paningkamot lang yun mo kay last days na ni. Muna akong gingon nga, dili ako makaluwas ninyo, kung dili, kinimpulo nga, ipadayag sa inyo, kung inyo ning tuwa, maura niya makaluwas ninyo. Muna nga, ang Ginoo is a consuming fire. Kaila ba mo sa consuming fire, ang Ginoo muot na sa tao ba? Kanang mo demerit ba, kaya ang Bible, nagsulti man gid na, kung ato man gid ang tao, kanang pagsimba, mo ato gid sa abomination. Mo nagingon ni Daniel, mo po nagingon ni Jesus Christ, usa sa ilhanan nga matod pa niya dito sa Matthew 24, when the abomination speaketh, the prophet Daniel will stand in the holy place. Who's read it, let him understand. Kita katong nagabasa sabta ninyo nga katong giprophecy ni Daniel, there will be a abomination. Kaning kalibutan, ang mga nagsimba mahimong abomination. Balo ba mo na magbantay ta nga unta ang Ginoo dili maglagot sa atong mga pagsimba. Mo bitaw na ninyo diya finding out what is acceptable unto God. Mo na i-present daw nato atong body a living kay ngano man bisag unsa pa nimo paglikay kung dili ta magbantay padulong gyud kay gipropesya man gisulat man usa sa ilhanan when the abomination kabang unsa nang abomination gikaligud-gutan sa Ginoo mga pagsimba. Mo nagingon ni Solomon, unang kaklaseng mga butang nga gikaligud-gutan sa Ginoo sulod simbahan. Kanang mga tao nagsimba nga taas kayo liog. Hait kayo tinan-awan. Mga pride. Ipahinumdom pa ba na ako na sa inyo? Nabaksa naman nato na itong unang panahon about 6 abomination of God. Kanang gikaligud-gutan sa Ginoo kanang tao nga musimba nga mao na iyahang gibuhat.
Muna na Solomon. Mo bitaw na akong gingon kanino, nga din ka ng kingdom. Muna itong bantayanan. Isaiah chapter 60 verse 12. For the nation and the kingdom that will not serve, matod pa niya, they shall perish. Yea, those nations shall be utter waste. Kabalo ba mo kaning gingon ni Isaiah na hitabo na ni dunay duha ka kingdom nga amot lang dili lang ni kay kani sila ang nalaglag. May gani atong Pilipinas nag-serve sa Ginoo. Ang wa nalaglag. Ang nasa daw ug ang gingharian dili mga lagat malaglag. Those nations shall be utter waste. Mahimong waste ba? Asa namang lugar nga nahimong waste? Hapit na mahitabo nga ang lugar sa Ukraine waste na ba? Kanang usa nang waste gani? Masayang. Ang Syria nasayang. Atungunan nasayang. Ang lugar atunguna pa sa Sodom nasayang. Ang lugar sa Kwan nasayang. Nahimong wala na lang, wala na tanan. Babylonia nawala. Ang Iraq magay nabangon na, nawala na to na kinabungkag, nahimong mawis. Ang nasod lagi nga di mga lagad sa Ginoo. O siguro wala nga laga ng mga Rotinian diyan. Kaya nga naman, hitabo man, wabot po na sa ato adini. Nga, wabot man yun ang giras kung kalibutan. Rumors pa lang gani is a sign mo na mangandam na ta. Mag-prepare na ta ba? Kay, hapit na kanang gisulti ni Jesus Christ sign, hapit na mahitabo. Pero naagi Great Tribulation, kanang Great Tribulation since the world began, wala pa ginanitabo, mahitabo na, o dili na mahitabo pag-usab, kas ana na mahitabo sa mga Great Tribulation, kanang markahay lagi. Nga di ka pamalig ka pamaligya, kay nga naman, grabe kayo ng tribulation na kay nga naman, ikaw nga iya sa Ginoo, naibalo nagug ka, kung ikaw mo dawat sa marka, di naman ka maluwas. Wala, mga tao, di ko magpamarka. Di ka kahimuan ang di ka magpamarka. At least kung nakay marka sa kanang silyo sa Espiritu Santo, narabay silyo mo, kita nang mububo ang Ginoo, ang Espiritu mo nang yung pabilin mo sa simbahan, o tari in Jerusalem, for I will pour out the Spirit, kanang i-change ba itong lawas ba? Mo na, masayang, mawis. Kining Jude, verse 2 to 7. Wala man ni chapter 1 ramang gini, why chapter 2? Verse 1 to 7. Verse 2. Ingo pa niya diri verse 2 Mercy unto you and peace and love to be multiplied. Ingo pa niya. Kinahanglan ang kaluoy ug ang kalinaw ug ang gugma pabilin ba multiplied. Sa verse 3, Beloved, when I give all diligence to write unto you to the common salvation, it was needful for me to write unto you and exhort you that you should earnestly contend for faith which was once delivered into the saints. Tanawan niya. Vlogger mo siguro ni si Jude. Na-content niya ba? Sabi mo say content ni Jude? Faith. Ang iyahang giwalig yun about faith ba? Mo nang giingon kanang ang topic ni Jude is faith nga maunay nag-deliver sa mga balaan nga matod pa niya I write I give all diligent iya gyud gipaningkamutan nga makasulat siya may tungod sa common salvation. It was needful for me to write unto you, exhort you that you should earnestly kinahanglan maningkamot gid mo sa content for the faith which was delivered unto the saints, nga ang nakapaligtas, nakaluwas sa mga balaan pagtuo. Nga matod pa niya sa verse 4, For there are a certain men grave and unaware, who were before of old ordained to this condemnation, ungodly men turning the grace of our God into lasciviousness, and denying the only God and our Jesus Christ. Ingon pa niya din niya, kay aduna gay mga tao nga manakasaka
ngadto sa mga unaware kanang wala lang baliwala lang nilang pagpangalagad. Kamo kung baliwala mo sa pagpangalagad, masakan mo diha. Mao ba? Mao gyud. Mo sa mi ana na ka. Sa ato pa dili dito tinulang gingon ni pastor. Masakan mo anak puhon. Kay may tabo magyud ni kung wa pa mo nasakan, masakan yun na. Kung unsa gani nasulti gani diri, mo bitaw ng kinahanglan ingon ni Apostol Pablo pagpabilin mo kung unsa inyong nabatunan atong muna. Hold fast yun na ang kanang gitawag og the doctrine of the prophet and the apostle and si Jesus Christ. Kay si Jesus Christ, the last prophet man. Kung unsa man gani doktrina gipanudlo sa mga propeta, kuptig yun na. Kaya nga naman, mo ni giingon ni Jude, nga matod pa niya, for there are a certain men creep, adunay mga tao niya puhon, manakana, mangamang, unaware, who were before old, and ordained na siya to this condemnation. Maugi na ang makabaton o condemnation, masakan na siya ini. Kanang mga ungodly men, mga dili Diyos nun nga tao, turning the grace of our God, kanang nibiya gani sa grasya sa Ginoo into lasciviousness and denying the Lord God, our Lord Jesus Christ, katong nag-deny kang Jesus Christ. Sa verse 5, I will therefore put you in remembrance. Akong ibutang kamo sa paghinumdom ha. Though ye once knew this, although kamo nahibaw na ini, how that the Lord, having saved the people out of the land of Egypt, ingon nga kamo, naibalo na ini, giunsa niya pagluwas ang mga tao niya gawas sa Egypto, ha, kabalo mo, giunsa pagluwas. Afterward, destroy them that believe not. Unya, katong giluwas niya, gikan sa Egypto, gilaglag lang yapon to sa Ginoo. Kaya nga naman, wa man nga no, gipagawas na, para na ron, ikaw. Dito ka nga si Jesus Christ, napakamatay nimo. Unya, di ka mo to karon sa mga pulong sa Ginoo. Di ka mo keep sa commandment sa Ginoo. Although, ngayon siya, if you love me, keep my commandment. Wa ka ni keep sa commandment sa Ginoo, kan Jesus Christ. Malaglag ka puhon. Magbantay kita kay, nga naman, kay balo na ta, once know this, how that the Lord having saved the people out of the land of Egypt, afterward, destroy them that believe not. Gilaglag ang gapon sa Ginoo. Kaya nga naman, wa man sila nito. And the angel which keep not their first estate. Huwag kang mga manulunda nga naan na sa langit. Wa niya gibantayan ang ilahang estado dito. Pagwapo na ato dito sa langit, kamaayo na. Nana sa estado sa langit. But live their own habitation. Ilang gibiyaan pag yun. Ang ilang gipuyan. He hath reserved and everlasting chain under the darkness of the judgment of the great day. Gipang-reserve na to sila dito sa the great day of judgment into darkness. Dito sa kangit-ngit, pang-impierno na dito, katong gibiyaan nila. Sayang na kung ako manulunda, siguro di ko kumubiya, pero kan ang Ginoo may nagbuot. Namatod pa niya sa verse 7, even as Sodom and Gomorrah and the city about them in like manner, giving themselves over the fornication and going after the strange place, are set forth for an example, suffering the vengeance of the eternal fire. Tanawa, nagsuffer ang Sodom and Gomorrah sa eternal fire sa Ginoo. Kay nga naman, katong cities manggod, ang ilang mga kinaiya, naghatag sa ilang kaugalingon, ngadto sa mga bisag unsa na kanang fornication, kanang niapil sa mga kalibutanon, mga programa ba, giving themselves over the fornication and going after the strange place. Ilang gibuhat pod kanang mga binuhatan sa lawas, strange ba kanang grabe na gyud ang ilang lawas, gitugyan na gyud sa daotan. Mo na yang gingon, sit forth for an example, gisit up na to sila. O kita kay balo na ta nga ang Sodom and Gomorrah gilaglag yun sa Ginoo. Nya kitang nasod o po natong bato alaglagon pud da mo nang maningkamot na lang taron isip kita sa Ginoo kay wa ta kabalo ang atong mga leader diri. Wa ta kabalo kung asa. Pasalamat na ta sa Ginoo kay gitawag ta aron may bawat at pulo sa Ginoo. Nga matod pa niya the vengeance of eternal fire. Kanang panimalo sa eternal fire mo na natagang taman.
sa Sodom and Gomorrah. Sila atong sample ha. Mo bitaw na ang importante nga kita gayud dunay pulong sa Ginoo kay nga naman naprepisi na mo guna. Mo nang giingon niya sa 1 Timothy chapter 4 the verse 1. Now the Spirit expressly, or speak it expressly, that in the latter time some shall depart from faith, giving heed to seducing spirit and doctrine of devils. Di nato ni malalis mo na ako pahinumdumin ninyo, bantayan yun ninyo. Basig usa mo sa gisulti sa Espiritu. Espiritu speak it expressly. Mo nagingon ni Pablo kay Timoteo, sultihan ta ka dunay mo abot panahon kanang Espiritu gayod ha, nagsulti expressly, nagpagawas gyud sa laing adlaw. Daay panahon gyud nga din ang tao mubiya. Depart from faith. Basig mubiya niya mo sa pagtuo. Kay laay na mo, kay dugay pa mo balik ang Ginoo. Salamat gani mo kanang pagkalaay daw sa Ginoo, kanang gilangay-langayan sa Ginoo. Gitagaan na tag chance. Kanang long suffering sa Ginoo, salvation man ang iyang gingon ni Peter. Pasalamat daw ta nga ang Ginoo naghatag og chance nato kay nga naman di man gusto gud ang Ginoo walay maluwas. Gusto niya naay maluwas ba? Naay maluwas. Although gamay ra ang nakatultol, gamay ra ang maluwas, gani maglugos, mo na manikamot jud ta. Sa 2 Peter chapter 3 verse 3, mo po ning propesya, knowing this first, kinahanglan may baw ka una ini, that there shall come in the last days scoffer, mayubiton ba, walking after their own lust. Nga mga tao gud naglakaw na sa kaugalingon ng pangibog, kani kaibog nila ba? Kanang scoffer, kanang sige na lagyubit aba, pero ang ila din kaibog mo ay gipagawas ba? Nagwali sila kay nanay kaibog. O bitaw na makaingon ko sige payunir. Ano mo sa nang payunir? Ano magtukod ng mga kasimbahanan ba? Aron lang wala kay membro tanawa. Ato ko muagi ko sa skyline. Kada adlaw gyud na nay magwali anang ba? Si tawagan. Kanto-kanto gani. Kaya sa pa may ilang panikamutan, makabig nilang mga tao na wala nila sa Ginoo. Ginoo, it is written, manduol yun na siya. Kanang giingon sa Ginoo ni Jesus Christ sa diha nga usa sa ilanan ha. Sa diha nga mawali na gani sa tibuok kalibutan ang pulong sa Ginoo, ang gospel sa Ginoo. Wala nang ilanan nga mubalik ang Ginoo. Wala nga nana na sila sa mga kanto nagwali. Kita gyud kano, kinsa may nakakita na. Magdaig mais kupon, magwali about anak. Ano, maagian ko, nakaingon ko, wag yun sila siguro nakabasa sa puno sa Ginoo. Nga dili na panahon ni iwali ro. Ang tao, pahibaw una lang yun. Kung ikaw iya sa Ginoo, mangita yun ka sa Ginoo, dili ka, pangitaon pa ka sa Ginoo. Mabito na nga, adunay scoffer, mayubiton ba? Kanang nagasigi lagi sa puno sa Ginoo. Pero, after their own lust, naglakaw sila sa ilang kagalingong pangibog. Kaya nga naman, nga ang simbahan, gusto pag managhan pa mo. Kaya karon pagkabot sa gubot, asa naman na, nangawala naman